Yo, what's up? May adlaw dala ni mo dol. Happy Easter di ay diha ni mo no. So today na ako'y planong maghimo og computer table. So tara naog ta. Unya pag naog na ako napandol akong anak daw. So mao to, alam-alaman na to. Ay nga ma-hard ka kay para mas strong ka. And morning. Yo, what's up? Hello, what's up? Good morning, Dol. Ano akong idol o boy gahe. Dua lagi, Luis. Kakao. Ano si Rex Tipper BH. Ano akong boss. Pwede Tipper. It's okay. So again, let's start it with a cup of coffee. Char, dok-dokon, and then magic. Diba? So, para fresh punta, alam mo sa ta. Hi guys, inanion lang ninyo ay. Ito ka sa YouTube, i-search akong pangalan, and then i-click nimo. Lantaw-lantaw na nimo ng mga videos. Click subscribe. I hope nga kaluyan sa demo. So, ready na ta mulakaw? Tara, mangita tag plywood. Let's go. Yon, mga goysi. Mangita mi kwan, plywood. We're gonna go first, bye-bye. Naon na siya. Mo rin mga ingredients sa itong lutoon doon. Kira na? Larga, larga. Master Chef Yo-Yo. What's up? Luto tagwan, gining. Anak lah? Jesus, dia ada pa anak dah. Dili, ay 4 mo, 4 mo. 4 plus, ne? Ano dito sa anak? So, break time sa. Tara, let's eat. And human nami kaon, so ako na siyang balik kag trabaho.
So, the setup completes. Salamat sa akong mga amigo. Mao na siya ang final niya nga forma. And thank you so much for watching. Hope you guys enjoyed the video.